Hello mga inday, magluto og turon. Turon. Turon na saging. Kahapon pa din sa hapon ako giputos og wrapper mga inday niya. Wa mo ko idibol na ako mantikas baboy yung ko ganahan. Mo ni karon ako piloto. Problema ani ron wa ko kamay putik. Wa kamay putik mga inday. Sudlan na. Manam ko glutog sudan og kuan. Manam ko glutog sudan o kanon sayong kay kung mata kadlaw.
Naraw. Tamang manok dito ba? Kainit. Hindi na ko hotdog luto kay daghan man.
Unya na po ni para snack. Karon para ni painit para sa kape. Dali na ka City na. Wa na ko gihurot kay daghan ra. Unya na po ni sa hapon snack.